Praise the Lord, maayong gabi sa mga anak sa Diyos. Amen. Karong gabi na mga igsoon, mo na po ni ang higayon, alang ka nato nga magtuon ta sa pulong sa atong buhi nga Dios. O mo na po ni ang panahon igsoon nga ang atong igdulungog, atong andamon alang sa pagpamati sa pulong sa atong buhi nga Dios. I know and I believe nga halos kitang tanan karon sa atong panahon karon na bisita sa atong mga trabaho, nabisita sa mga negosyo, sa tanang butang igpiyal sa Ginoo, but karong gabi una atong hatagan og pagtagad ang pulong sa atong buhi nga Dios pinaagi sa pagpamati niini og ato ning tun-an pag-ay karon mga igsoon tungod kay matud pa sa pulong nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi dili sa mga pulong usab nga magagawa sa baba sa atong buhi nga Dios. Amen. O karong gabi una mga igsoon before ta magtuon sa ang sa pulong sa Ginoo atong pagkatun-an karon atuon ata sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for your word tonight. Hallelujah. Salamat, Lord, sa tanan. O karong gabi na mga igsoon, atong pagatunan ang pulong sa Dios, ang atong foundation text, atong pagkuhaon diha sa Roma chapter kapitulo 1 bersikulo 16 hangtod sa 17. Ang pulong sa Dios nagaingon: Ginauluhan kini dinhi og ang gahom sa mayong balita. And siya verse 16, dili nako ikaulaw ang pagsangyaw sa maayong balita. Kay mao kini ang gahom sa Dios sa pagluwas sa tanan nga nagatuo, una sa mga Hudiyo ug sunod sa mga dili Hudiyo. In verse 17, kay gipadayag sa mayong balita nga gipakamatarong sa Dios ang mga tao pinaagi lang gayud sa pagtuo sumala sa kasulatan. Ang tao nga gipakamatarong sa Dios tungod sa iyang pagtuo magkinabuhi sa walay katapusan. Magampo ta sa pulong igsoon. Amahan na mga langit nun, mapasalamaton kami niining matahong nga kagabion. Salamat sa kahigayunan nga mong gihatag sa matag usa. Salamat amahan karong gabi una ang imong mga pulong ikaw magapayag padayag ni ini sa klaro ug tataw nga masabtan sa mga katawhan. Salamat sa makasing-kasing nga tabunok Ginoo nga mong gihatag sa matag usa nga andam nga mamati ni ini ug mo-apply sa ilang kinabuhi ni mong mga pulong. Ug salamat amahan kining tanan among ginasalig diha kanimo ug amo kang gipasalamatan sa tanang butang imong gibuhat sa among kinabuhi. In Jesus mighty name we pray. Amen ug amen. Praise God. Hallelujah. O karong gabi na mga igsoon, magtuon ta sa pulong sa Ginoo ug ang ato ang topic karong gabi na is mo ni siyang ginatawag nga the gospel that makes you whole. Ang ebanghelyo nga maghimo kanimong kumpleto, ebanghelyo nga maghimo kanimong mabulahan ka, maghimo kanimong walay ikasaway, mo ni ang ebanghelyo igsoon nga atong pagatun-an karon. Tungod kay dinis kalibutan kung imong tan-awon daghan kaayo mga ebanghelyo nga ginatudlo sa uban, daghan kaayo mga pagtulunan nga ginatudlo sa uban, daghan kay mga balaod nga ginatudlo sa uban. Apan diha sa Biblia igsoon usa lang ka ebanghelyo ang gitudlo sa mga apostoles o gitudlo ni Kristo Jesus mismo o gitudlo sa balang espiritu nga naa diri sa atong kinasuluran kanon igsoon nga may makahatag kanato sa tinuod nga kaluwasan, sa tinuod nato nga pagkinahanglan, sa tinuod nga kasiguruhan sa atong kinabuhi igsoon. Usa kining klase nga ebanghelyo nga atong pagkatun-an karon igsoon. Kung imong tan-awon ang Biblia diha sa Roma 16:25 nagaingon siya: Daygunta ang Dios nga makapalig-on kaninyo sumala sa mayong balita mahitungod kang Hesukristo nga akong giwali kaninyo. Ang maayong balita dugay na nga gitago. Adunay maayong balita nga wala na padayag sa mga katawhan dito sa panahon sa balaod.
Wala na padayag sa diha nga wala pa si Kristo nagpakataon nining kalibutan na. Grabe ang pagtago sa Dios ni ini aron lang magakatuman kung unsa ang iyang mga plano o kagbuton nga mahitabo sa kalibutan, mga igsoon. Ginatago kini nga maayong balita mahitungod kang Kristo alang kanimo, igsoon. Aron mapadayag nganhi sa atong taliwala karon kung unsa kining maong ebanghelyo nga may maghatag sa tuag tinuod nga kasiguruhan, tinuod nga kaluwasan sa kinabuhi, igsoon. Sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, ning anita sa kalibutan og ang atong pag-alagad sa Ginoo, ning alagad ta sa Ginoo tungod kay nangandoy ta nga makaadtog langit. Nagtuo ta nga naay Dios og nangandoy ta nga makauban sa Dios. Kung imong tan-awon ang Biblia, igsoon, adunay maayong balita nga makahatag og kagawasan sa mga katawhan sa Dios. Apan kung imong tan-awon, wala pa napadayag sa panahon sa balaod tungod sa mga plano o katuyuan sa Dios. Ingon siya, mapadayag lamang kini nga maayong balita sa diha nga ang usa ka tawo o ang usa ka alagad sa Ginoo iyahang pagatun-an o tingkayon, lion, subayon, kung unsa gyud ang tinuod nga kamatuoran, kung unsa gyud ang mga ebanghelyo nga gusto sa Dios nga iyang gipakita sa ato karon, og nahitabo ni igsuon tungod sa mga tao nga nagpagkamit sa Ginoo, tungod sa mga tao nga gigamit sa Balangong Espiritu aron sa pagpadayag ni ining maong ebanghelyo alang kanato. Kay matud pa sa Proverbs 25:2, ingon siya sa The Passion Translations, ingon siya, God cancels the revelation of His Word. Kung imong tanawon diri, gitago sa Ginoo ang mapagpadayag sa iyang pulong in the hiding place of His glory. Dito niya gibutang sa taguanan nga lugar diha sa iyang himaya. But the honor of kings is revealed by how they thoroughly search out the deeper meaning of all that God says. Kung imong tanawon diri, soon mapadayag kining maong ebanghelyo sa diha nga ang mga tinuoray nga mga katauhan sa Dios nagapangita, naga-search, nagatuon kung unsa ang pinakalalum nga kahulugan sa maong mga pulong ginaistorya sa tong buhi nga Dios. Dinhi igsoon, mapadayag lang ang tinuod nga ebanghelyo sa mga tao sa diha nga ilang ginapanghandoy sa ilang kasing-kasing kung unsa kini maong ebanghelyo, igsoon, o kini napadayagan hi kanato tungod kay dunay mga taong nagpagamit sa tong buhi nga Dios. Ug matud pa sa Acts chapter 20 verse 24, ingon siya diha, apan bisan unsa ang mahitabo kanako. Kung imong tan-awon diri, igsoon, ang kinabuhi ni Apostol Pablo sa Apostol Pedro, imong tan-awon ay naman kinabuhi na ning kamot sila sa pagtuon, sa pag-share, sa pagwali sa tinuod nga ebanghelyo nga mao si Kristo tungod kay kining tanan, igsoon, mo'y magahatag sa tinuod nga kagawasan, tinuod nga paglaom, tinuod nga kasiguruhan sa tong kinabuhi. Mo na siya, dili ko isag-ig sa payan basta mahuman ko lamang ang buluhaton nga gihatag kanako ni Ginoong Hesus, nga mao ang pagwali sa maayong balita mahitungod sa grasya sa Dios. Kini ding klase nga ebanghelyo, igsoon, nga gusto sa Dios ipaabot sa atua is mahitungod kini sa grasya sa Dios. Ngayon kapastor, di unsa ditong balaod di dito ebanghelyo, dili na siya mao ang tinuod o maayong balita, kay ang balaod, igsoon, ginagapos kaniana, ginakundina kaniana. Apan ang maayong balita mahitungod sa grasya sa Dios mo'y naghatag sa tuwag kasiguruhan sa kinabuhi, kadaugan, kalampusan sa atong kinabuhi, igsoon, walay kondinasyon, walay pagkakinundina dinhi sa kalibutan tungod kay ikaw mahibaluon niya sa grasya sa Dios, o kini nga grasya sa Dios nga may maayong balita nga atong gikinahanglan sa matag adlaw mo ni ang maghatag sa atoa nga kita makasulod sa gingharian sa langit, nga kita dili maglisod sa pagtahig sa atong buhi nga Dios. Kay ingon pag siya sa 2 Timothy chapter 1 verse 9, ingon siya, gitawag niya kita og giluwas aron mahimong iya. Ang imong pagkatinawag, igsoon, wala kay gitawag sa Dios dinhi sa kalibutan na ngadto sa iyang ginghariang kahayag aron lang magpasagad sa kinabuhi, aron lang dili ka mahimong buutan, dili ka makabuhat sa mga
kamaayo sa mga maayong butang nga giandam sa Dios kaniadto pa aron atong mabuhat igsoon siya. Wala niya kini buhata kay maayo ang atong mga binuhatan. Ang atong pagkapinili sa Dios igsoon, ang atong pagkaniluwas igsoon, basi nagtuo ka nga naluwas ka tungod kay buutan ka, naluwas ka tungod kay grabe ang imong pagtuman sa balaod igsoon. Ung imong tan-awon ang Biblia igsoon, giluwas ta sa Dios dili tungod kay maayo ang atong binuhatan. Ngano man di ay nganong giluwas ta sa Ginoo? Kung dili tungod sa iyang kaugalingon nga katuyuan ug grasya. Katuyuan sa Dios igsoon ug grasya niya nganong giluwas ta. Muna atong gi-share namo sa last Sunday sa leaders meeting nga gipili ta sa Ginoo, giluwas ta sa Ginoo, gipakamatyan ta sa Ginoo, dili tungod kay maayo ta, dili tungod kay buutan ta, dili tungod kay manggihatagon ta, dili tungod kay grabe ang imong pagtamod sa balaod, kundi giluwas ta sa Ginoo tungod sa iyang katuyuan ug sa iyang grasya. Tungod lang sa iyang dakong gugmang nganhi kanato. Sa wala pa ang kalibutan gihatag na niya kini nga grasya kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kung imong tan-awon igsoon, ang grasya sa Dios ana wala pa nahitabo ang kalibutan, wala pa'y namugna nining kalibutan na, wala pa ka nining kalibutan na igsoon, ang grasya na ana tungod kay ang grasya mao si Kristo. Si Kristo ang nagdala sa kamatuoran, siya ang atong dalan, siya ang atong kinabuhi, siya ang kamatuoran, siya ang maghatag sa tuwag kasiguruhan igsoon sa tong pag-alagad sa tong buhi nga Dios. Ug mauna ang maayong ebanghelyo, muna ang matuod nga ebanghelyo nga si Kristo mao ang grasya mo naghatag sa tuag tinuod nga kaluwasan igsoon. Munang klase nga ebanghelyo nga atong ginatun-an karon ug mao ni atong saligan ug wala atay laing tuulon pa, wala tay laing saligan pa kung dili si Kristo lang igsoon tungod kay siya lang ang kasiguruhan sa tanan. Wala nay lain. Basi nagtuo ka nga daghan kay mga milagro diri sa among ginasimba igsoon dili na mao. Tungod kay ang tinuod si Kristo lang, ang tinuod nga ebanghelyo si Kristo lang ang atong sundon, si Kristo lang ang tanan alang kanato. Ingon pagit siya sa Tito 2:11 hangtod sa 12, ingon siya diha, kay gipakita na sa Dios sa tanang matang sa katawhan ang iyang grasya nga naghatag og kaluwasan. Igsoon, ang pulong sa Dios dili bakat. Ang tao na sayod na kung unsa ang tinuod nga ebanghelyo. O kini nga grasya sa Dios igsoon maulang ang tinuod nga makahatag sa imuhang kaluwasan, maulang ang makahatag sa imuha og tinuod nga kasiguruhan sa kinabuhi. Kay base nagtuo ka nga ang imong kaluwasan tungod na sa imong pagkamaayo dili gid intawon igsoon, kay ang grasya lang gyud sa Dios ang makahatag sa atwa sa tinuod nga kaluwasan. Wala na ilain pa, wala nagamater kung unsa ang imong ginabuhat igsoon, ang imong binuhatan kung dili ang nagamater niini ang grasya sa Dios nga may naghatag sa imong kaluwasan. O kana nga grasya igsoon, kana nga ebanghelyo igsoon, dili na mo allow sa imong kinabuhi nga magpabilin kang makasasala, kun dili gamiton ka sa Ginoo ala sa pagbuhat sa mga iyang kabubuton nga mao ang pagbuhat sa mga maayong butang nga iyan ang giandam kaniadto pa wala pa kamataw. In verse 12 ingon siya, o kini nga grasya nagatudlo kanato nga kinahanglan isalikway na nato ang pagkinabuhi nga dili Dios non ug ang mga kalibutanon nga mga pag-ibog. Kinahanglan magkinabuhi kita dinhi ni kalibutan nga mahibalo mo timbang-timbang kung unsa ang maayo ug dili, o kinahanglan nga matarong og Dios non ang atong binuhatan. Kung imong tan-awon diri igsoon, kining tanan kanang imong paghibalo sa pagtimbang-timbang sa kung unsa ug maayo, unsa ang maayo ug ang dili, o kanang pagpuyo nga matarong og Dios nun sa mga binuhatan igsoon, dili na imong pagpaningkamot kun dili tungod na sa grasya sa Dios nga naghatag sa imong kusog nga nagatudlo sa imong sa pagdili sa mga butang wala gikahimut-an sa tong buhi nga Dios igsoon. Mo din na kung imong tan-awon ang tinuod nga nasayod sa ebanghelyo sa Dios, ang tinuod nga nagsalig sa grasya, ang tinuod nga nagtamod kay Kristo igsoon, dili magpabilin sa pagpakasala. Kung dili kung ang mga tao igsoon sa diha nga makadungog sila nga ang ebanghelyo is may tungod sa grasya sa Dios, mingon sila ay delikado na
disgrasya ang padulong anak kay ang grasya is license to sin. Pero kung imong tan-an diri so sa verse 12, makita nimo diri nga ang grasya ang naghatag kanato o nagatudlo kanato nga kinahanglan isalikway nato ang pagkinabuhi nga dili Dios nun. Ang grasya sa Dios, si Kristo mismo igsoon ang nagatudlo kanato nga magkinabuhi kitang matarong. Siya ang nagtudlo kanato, nagagiya kanato, nagapainomdom kanato. Munang ang grasya igsoon dili siya license to sin, kun dili mo siya ang antidote para dili ka magpabilin sa pagpakasala, para ikaw makalahutay, para ikaw mamahimong matarong sa mata sa Dios o sa mata sa tao igsoon. Mao day na ang pinakapunot dulo nganong mabuhat nimo ang matarong igsoon, nganong mabuhat nimo ang kaangayan, nganong mabuhat nimo ang maayong disiplina, ang pagkamahigugmaon, ang pagkamapinugnanon sa kaugalingon, ngano na igsoon nabuhat nimo tungod sa grasya sa Dios nga naghatag sa imong kusog, tungod sa grasya sa Dios nga hatag sa imong tinguha, tungod sa grasya sa Dios nga naghatag kanimo, nagatudlo kanimo sa pagkinabuhi nga matarong diha sa tubangan sa tunggoy nga Dios. Hallelujah. Unsa epekto ni ining maong ibanghilyo kanato igsoon? Siguro mingon ka, pastor, ang balaod ba mao man ang ebanghilyong gihatag sa Ginoo ngadto ka Moses ug mao ni atong sundon. Kung imong tan-awon ang balaod igsoon, grabe. Ang mga tao nga ilalom sa balaod, grabing pagsunod sa balaod igsoon, tan-awa ilang pamilya. Mo'y grabing pagpakasala. Tan-awa ilang kinabuhi. Even ikaw nakadungog karon, ilalom ka sa balaod kaniadto. Katong ilalom pa ka sa balaod, di ba, na condemnation kay nga naman, sa diha masipyat ka kaisa, Lord. Dili naman siguro ko ang ngayon, Lord. Nakasala ko, Lord. Di na siguro ko maabot sa langit, Lord, kung mubalik ka karon. Ingon ana ang mga ilalom sa balaod. Pero, ang mga tao nga nagsalig sa grasya sa Dios nga mao ang tinuod nga ebanghelyo, ang ilahang kinabuhi igsoon, mahimo unyang malipayon, maamumahon, kay ang tinuod nga ebanghelyo nga mao ang grasya sa Dios igsoon, mao kani ang makahatag sa atoa o makapatagbaw sa atoa gikan sa atong kauhaw, gikan sa mga problema, gikan sa mga kakulangon. Muna ang grasya sa Dios mo'y magpuno kanatong tanan igsoon. Kay kung imong tan-awon ang panultihon, chapter 25 verse 25, nagaingon siya dinha, ang maayong balita nga gikan sa layong dapit, ang maayong balita nga gikan sa layong dapit sama sa mabugnaw nga tubig nga makapatagbaw sa taong giuhaw. Pangibutan mo to sa literal ba? Kung mubaktas ka gikan sa layong dapit, masinati mo ang kauhaw, masinati nimo ang kagutom, ang kakapoy. Pero kung makainom kag bugnong tubig igsoon, ma-refresh ka, makabarug ka, makalahutay ka. Ingon usab ni ana ang pulong sa Ginoo igsoon. Ang maayong balita nga mao ang grasya sa Dios kabalo ka, kung unsay epekto ni ana sa imong kinabuhi, ang grasya sa Dios igsoon mo'y makapalig-on sa imuha, mo'y makapatagbaw sa imuha, mo'y magahatag sa imong kusog nga molahutay kas pag-alagan, mo'y mohatag sa imong kusog nga mokalahutay kas pagbuhat sa maayong kahimutan sa tong buhing nga Dios, mo'y makahatag sa imong kalinaw sa imong huna bisan ang kalibutan nagakabugubot, mo'y nagahatag sa imong kalinaw nga dili ka magproblema sa imong pagkinahanglan tungod kay kabalo ka nga ang grasya sa Dios dili mo biya sa imong, dili makalimot sa imong, dili mo talikod sa imong, kung dili kanunay siyang moagakay sa imuha, mo amuma sa imuha, mo atiman sa imuha sa tanan nga imong magpagkinahanglan tungod kay kana nga grasya nga mao si Kristo igsoon, dili niya kayang mopasagad sa imong kinabuhi igsoon. Hallelujah. Unsa pay epekto sa mong ebanghelyo nga kanato igsoon, kanang grasya sa Dios nga imong nasabtan nga ikaw naluwas pinagi sa grasya, nga ikaw gihatagan og kadasig naghatag sa imong kalipay, kana nga grasya igsoon maghimo kanato nga mahisama ka kang Kristo. Kasagaran mga Kristohanon diri sa kalibutan nangandoy sila nga mahisama sila kang Kristo, mapaubsanon, grabe ka malumo, grabe ka magyatagon, matinabangon, adunay passion, pangandoy alang sa mga katawhan nga nagpakasala ug alang sa mga katawhan nga nagakawala. Kung ang grasya sa Dios igsoon, ang epekto niini sa kinabuhi sa mga tao nga nagtuog nagasalig niini, mahimo kang sama ni Kristo. Mahimo kang kanang ang imong kinabuhi mahimong himutan sa kadaghanan ug sa uban. Kay ingon siya diha sa 2 Corinto chapter 3 verse 18, ningon siya,
ug tungod kay wala nay nakataptap sa atong una-una, makita na nato ang gahom sa atong Ginoo. Kaniadto ang mga tao nga ilalom sa balaod, ang mga mata espirituhanon sa mga katawhan kaniadto is ginatabunan sa belo nga gigisi na ni Jesus dito ibabaw sa cross. Apan tungod kay kanunay silang nagabasa nagatuon sa balaod mo nang ginataptapan pa ang ilang mga nahuna. Apan kanato igsuon tungod kay nakasabot ka ni ining maong ebanghelyo nga maong grasya sa Dios ug mao lang ang imong ginasaligan, kanang taptap kanang belo nga gigisa ni Jesus mawala na sa imuha ug makita na nimo ang gahom ug ang kaayo sa Dios nga nagapamuhat sa imong kinabuhi, nga nagagiya kanimo, nagatabang og kanimo. Unya og kining gahom nga gikan sa Ginoo nga mao ang Espiritu Santo nagapadayon sa pagbag-o kanato aron nga sa ngadto-ngadto mahisama kita kaniya. Sa atong pagdawat kang Kristo igsoon, ang balaang espiritu gipapuyo sa Dios sa atong kasing-kasing aron sa paggiya kanato, aron sa pagpadayag kanato ug aron sa pagbag-o kanato adlaw-adlaw sa atong kinabuhi aron sa pag-abot sa panahon mahisama kita kang Kristo igsoon. Muna ang mahimong epekto sa imong kinabuhi sa imong pagsalig sa grasya, katumingon sila nga ang grasya or gospel of grace is license to sin, is bakak na gikan kang Satanas igsoon. Kaya nga naman, ang tinuod nga grasya sa Dios kanunay o nagapadayon siya nga nagbag-o sa atong kinasuluran adlaw-adlaw sa atong kinabuhi o kini nga balaang espiritu, kini nga gospel sa Dios, kini nga gahom sa Dios nga mao ang balaang espiritu nga gipapuyo sa atong kinasuluran, mo'y maghimo kanato mga kita mahisama ni Kristo sa umaabot nga panahon ni igsoon. Hallelujah. Mo din na ang tinuod igsoon. Dili itong mingon ka og ang grasya ka license to sin, grabe mapakasala ang mga tao. Bakak day na gikan kang Satanas igsoon, kay si Satanas dili siya gusto nga mosalig ka sa grasya sa Dios. Dili siya gusto nga mo rely ka sa kung unsa ang maayong balita nga itudlo kanimo igsoon. Gusto ni Satanas nga magpabilin ka sa balaod, nga magtamod ka kanunay sa balaod, magsunod ka ang imong hunahuna, nakapokus sa balaod, dili sa pagkamaayo sa Ginoo igsoon, tungod kay nasayod siya nga sa diha nga magpabilin ka ilalom sa balaod, ilalom ka sa tunglo. Mo din na siya igsoon. Dili gusto si Satanas nga mahibalukan ni ini ug mosalig ka sa grasya sa Dios, tungod kay nasayod siya nga sa diha nga mosalig ka sa grasya sa Dios nga mo si Kristo igsoon, makita nimo ang kausaban sa imong kinabuhi. Makita unya sa kadaghanan nga ikaw sa ngadto-ngadto mahisama ka kang Kristo igsoon. Mo din na ang tinuod nga ang bunga diha igsoon. Dili di ay ang balaod ang makahatag kanato sa pagkamatarong. Dili di ang balaod ang makahatag kanato nga mahimo tang balaan sa tubangan sa Dios ug sa tubangan sa tao. Kundi ang grasya sa Dios ug ang balaang espiritu nga iyang gipapuyo sa atong kinasuluran igsoon. Mao day na ang nagapagdayon sa pagbag-o kanato ngadto-ngadto aron may sama kita kang Kristo. Hallelujah. Unsa ba gyud sa epekto sa ebanghelyo sa grasya sa Dios nga anhi kanato igsoon? Kung imong tan-aw ng Biblia, walay makabato kanimo. Kung ang imong gisaligan ang grasya sa Dios, kung ang imong gisaligan si Kristo lang, ug wala na ka nagatan-aw sa imong sarili, siya lang ang imong ginabayaw sa imong kinabuhi igsoon, matingala ka nga walay makabato kanimo bisan ang mga pagdaot sa kalibutan, bisan ang mga pagdaot sa imong palibot, si bisan kinsang gusto mo daot sa imuha, dili sila makapili sa imuha. Nga naman, naa ang balaang espiritu nagpuyo sa imuha. Ang Dios ang imong kauban. Kanang sila nga kanang gospel of grace, disgrasya ang padulngan, delikado na sila igsoon. Kaya nga naman, si Kristo ang ilang ginadaot, dili ikaw, kung dili si Kristo. Tungod kay ang tinuod nga grasya mao si Kristo. Muna sa imong kinabuhi karon, walay makabato kanimo kung imong ginatuuhan ug imong ginasaligan ang grasya sa atong buhi nga Dios. Kay pa siya sa Isaiah 54 verse 17, nagan siya, walay hinagiban nga gihimo sa pagpakigbatok kanimo ang makaunsa kanimo. Ano na igsoon, walay hinagiban nga gihimo gibugna nining kalibutan na alang sa pagpakigbatok kanimo nga makapildi sa imuha igsoon. Siya, matubag mo ang mga sumbong batok kanimo. Bisan unsay mga pagdaot sa imong kinabuhi igsoon. Adunay mga tao, mga pastors nga naga-testimony
nga aduna sila mga encounters sa kinabuhi nga Kristohanon tungod sa ilang pag-alagad sa tong buhi nga Dios. Apan adunay mga panahon nga muagi sila pagpakiglantugi apan ang pagkamatarong boy mudaog gid igsoon kay naman ang Dios nagauban niini mga pastora og sila nakalahutay ug nagmadaugon sa ilang kinabuhi. Ngan siya matubag mo ang mga sumbong batok kanimo. Ngan siya mao kini ang panulundon sa akong mga alagad. Ay sa mga alagad sa Dios niya. May amen. Amen. Kitang tanan nga nagatuog nagasalig sa grasya sa Dios. Kay alagad man ka sa Ginoo igsoon, matubag mo ang bisan unsang pangdaot ni Satanas, panghadlok ni Satanas sa imong kinabuhi. Matubag mo ang bisan unsang pagligla ni Satanas aron limbungon ka sa imong kinabuhi igsoon. Dili ka maunsa, dili ka mapildi. Hallelujah. Siya, mulaban ako kanila. Ako ang Ginoo ang nagaingon niini. Nganong dili ka maunsa igsoon? Nganong dili ka mapildi? Tungod kay ang Dios ang makig-away alang kanimo. Hallelujah. Mo din na siya igsoon. Kung imo pa nagtan-aon sa King James Version, New King James Version, ang pulong nga ginaingon dito is mo kini ang mapanulundon sa mga katawhan sa Dios. And the righteousness is from me. Ang pagkamatarong nga ilang naangkon is gikan kanako nagaingon ang Ginoo. Ang pagkamatarong nga imong ginapaningkamutan usahay tungod kay nagtuota nga atong pagkamatarong ato ang pagpaningkamot para mahimot ang matarong mo'y makahatag sa tuog kaluwasan. Ang tinuod nga pagkamatarong igsoon nga gikan sa Dios, gikan sa atong manluluwas, kana nga righteousness mo na ang maghatag sa tuog kasiguruhan nga kita makaadto sa gingharian sa langit. Sang paagi nga kini nga ebanghelyo makahimo kanato nga hol, makakumpleto sa atong kinabuhi, makasakto sa atong kinabuhi igsoon. Ayun siya, pinaagi sa atong paghatag og panahon niini. Sa diha nga ang ebanghelyo sa Dios, imo nang i-apply sa imong kinabuhi, imong i-practice ang imong kaugalingon sa pag-apply ni anang maong maayong balita nga gipadayag ganhi kanato igsoon, especially karong gabi una. Mao nay maghatag kanimo ug maghimo kanimong kumpleto sa imong kinabuhi. Kay kung imong tan-awon ang Matthew 6:33 ingon siya, busa unahan ninyo ang pagpasakop sa paghahari sa Dios ug ang pagtuman sa iyang kabubuton. Unsa iyang gina-require sa tuwa igsoon? Unahon lang nato ang pagpasakop sa paghahari sa Dios ug ang pagtuman sa iyang kabubuton. Unsa? Ug ihatag gayud niya ang tanan ninyo nga mga kinahanglan. Kung sa New King James pa, yun siya, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Unaha ang gingharian sa Dios ug ang iyahang pagkamatarong, and all these things shall be added. Unahon na to ang Dios igsoon ug ang iyahang pagkamatarong dili atoa. All things will be added. Tanang butang ihatag niya sa atoa. Sa diha atong tagaag panahon, ang ebanghelyo sa grasya igsoon, mo kini ang maghatag sa tua nga kita mahimong kumpleto diha sa gingharian sa Dios. Mahimong kumpleto ang atong kinabuhi nining kalibutana. Kung may ka pastor, unsa man ni wala man naman pibalatian ako yung gibati. Iyon ang pulong sa Ginoo igsoon, unaha ang Dios. Ug ang iyahang pagkamatarong lang. Ang imong i-apply sa imong kinabuhi, ang iyahalang walay imuha. Moabot ang imong kaayuhan. Pastor, kailangan ako financial. Unaha lang ang Dios, kay ingon siya ihatag niya ang tanan gayud nga imong gikinahanglan. Kinahanglan kag kaayuhan, kinahanglan kag proteksyon, kinahanglan kag breakthrough financial, physical, material, and spiritual igsoon. Sa dihang imong unahon ang Dios. Ang Dios usab matinumanon sa iyang saad nga mo-release sa imong gipangayo o mo-release sa tanan nga imong gikinahanglan igsoon. Amen. Wala ta gibutang sa Dios nining kalibutan na igsoon. Aron lang mo trabaho, unya muli sa balay, balik-balik nga dagan sa kinabuhi, mamalingki, mudungag, mukaon, trabaho na sad, uli sa balay, malingki, mukaon, magpundo og kwarta, maglipay-lipay dinhi, lipay-lipay didto. Gibutang ta sa Dios dinhi sa kalibutan igsuon. Aron iya tang gamiton. Gipili ta sa Dios nining kalibutan na aron iya kang gamiton alang sa pagpakita sa iyang kaayo o kamay gugmaon sa iyang mga katawhan igsoon. Ang pagtawag kanimo, wala kang gitawag sa Dios nga, sige,
O ikaw, Dexter, Arman, tawag ko ikaw, gipili ko ikaw, sige diha, pagkalipay diha, puyo dito, trabaho diha, paghago dito, pag-enjoy diha, pagminyo, pagkaon, hala, sige, pag-enjoy. Wala igsoon. Ang pagtawag sa Dios sa ato adin hining kalibutan na, pili ta sa Ginoo aron hatagan nato siya og panahon, aron matuman ang katuyuan sa Dios nga ikaw ang mubuhat sa maayo nga iyan ang giandam kaniadto pa wala pa buhata ang kalibutan. Kay Efeso 5:16 nga siya, ayaw ninyo usiki ang inyong panahon, kundi gamitan ninyo kini sa pagbuhat og maayo tungod kay dautan kining mga adlaw. Insya, kitang tanan adunay panahon. Panahon sa pagtrabaho, panahon sa pagkaon, puyo sa balay, pag-relax, pamalingki, sa tanang buluhaton. Pero nga ng Diyos, ayaw niyo usiki ang inyong panahon, kundi gamitan ninyo kini sa pagbuhat og maayo. Daghang maayo ang giila ang kalibutan. Mingon si Satanas nga, sige buhatan na, hatag didto, paghatag diri, kay kana sigurado ka nga maluwas ka. Kanang ministry, unya na ulahin na unahaning mga pagtabang sa uban kay maulang ni ang makaluwas sa imuha. Kanang ministry, okay, pwede na ulahi. Pero igsoon, sama sa atong ginaton-an kagina, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added. O kini, siya, dili na to usikan ang atong panahon, kung dili gamito na to kini alang sa pagbuhat og maayo. Ang pagtawag sa Dios sa ato igsoon, wala lang dayta gitawag aron mag-enjoy ning kalibutan na. Isa na, yes, tinuon, mag-enjoy ta ning kalibutan na, mag-enjoy sa pagbuhat og maayo igsoon. Hallelujah. Naata ning kalibutan na aron sa pagbuhat og maayo tungod kay gitugyan ni Kristo ang iyang kinabuhi aron lang mahimo kang madasigon sa pagbuhat og maayo. Usa sa katuyuan sa Dios igsoon, nganong gitugyan ni Kristo ang iyang kinabuhi dito sa cross Kalbaryo, nag-antos siya aron mahimo kang madasigon sa pagbuhat og maayo. O dili siya igsoon. Ang katuyuan sa Dios sa iyang pagpili sa tuwa aron kita ang makabuhat sa maayo nga iyang giandam kanato. O sa iyang pagtugyan sa iyang kaugalingon aron mahimo kang madasigon sa pag-alagad ug sa pagbuhat og maayo. Kay ang Tito 2:14 nagaingon, gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron maluwas kita gikan sa tanan natong mga sala ug aron mahimo kitang iyang katawhan nga hinlo ug madasigon gayud sa pagbuhat ug maayo. Atong kaluwasan ibayra ni Kristo, pinaagi sa iyang pagtugyan sa iyang kaugalingon aron maluwas ta. Giluwas ta sa Ginoo, giluwas ta ni Kristo aron ikaw ug ako madasigon sa pagbuhat ug maayo. Mingon ang kalibutan, Pastor, sila nagbuhat man sila maayo. Yes. Daghan mga kwartahan karon nagbuhat og maayo, mutabang apan ilahang pagtuig soon mutabang ta para maluwas ta. Pero igsoon ikaw sa imong pagtabang, sa imong pagkamadinasigon sa pagbuhat og maayo, dili na tungod kay naningkamot ka, kundi tungod na sa pagkamaayo sa Ginoo, sa grasya sa Ginoo nga iyang gipabati sa imong kinasuluran aron ikaw mahimong madasigon sa pagbuhat og maayo. Ingon pagit siya sa Efeso 2:10, ingon siya diha, gibuhat kita sa Dios ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus gihatagan niya kita og bag-ong kinabuhi aron mahimo nato siya, gihatagan niya kita og bag-ong kinabuhi karon igsuon na kay bag-ong kinabuhi nga gikan sa tong buhi nga Dios sa diha nga imong gidawat si Kristo. Gibuhat ka sa Dios, gihatagan kaniya bag-ong kinabuhi aron unsay katuyuan nganong gitagaan kaniya bag-ong kinabuhi aron mahimo nato ang maayo nga mga buhat sukad pa kaniadto mao kini ang giplano sa Dios nga atong pagabuhaton. Kung imong tan-awon igsuon, ang atong kinabuhi gitawag ta nining kalibutan na alang sa pagtuman sa plano ug kabubuton sa atong buhi nga Dios. Mga katuyuan sa atong buhi nga Dios. Unsay katuyuan sa atong buhi nga Dios?
nga ikaw mubuhat sa maayo nga mga buhat nga kaniadto giplano ng Dios nga imong pagabuhaton. Mo din na siya igsoon. Muna sa atong panahon karon, mayon silang hapit na mobalik ang Ginoo. Yes, hapit na mobalik ang Ginoo. Kung imong tan-aw, kung imong basahon ang Biblia, kaniadto pa panahon sa mga apostoles, nagayon sila hapit na mobalik ang Ginoo. Yes, hapit na mobalik ang Ginoo. Pero hangtod karon igsoon, wala pa ning balik ang Ginoo. Nganuman, gusto pa sa Dios nga ikaw nga tagaan o gitugutan o giandaman ng daan, giplanuhan ng daan nga ikaw ang makabuhat sa maayo aron ang mga piniling katauhan sa Dios moduol na sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. O kining maong ebanghelyo nga mo'y naghatag kanato sa katinuuran o kasiguruhan sa kinabuhi maabot ngadto sa mga katauhan sa Dios. Muna siya igsoon. Hallelujah. Muna igsoon sa akong kinabuhi dili gid nako ikaulaw ang pag-share sa inyo hamay tungod sa grasya sa Dios. Kining ebanghelyo nga mo'y naghatag kanato sa kasiguruhan sa kinabuhi, naghatag kanato sa paglaom sa kinabuhi igsoon. Tungod kay kining maong ebanghelyo mo'y naghatag kanato sa paglaom nga kita makaadto sa langit. Paglaom nga ikaw makadawat og ganti gikan sa atong buhi nga Dios. Paglaom og walay pagduha-duha nga ikaw makakauban ka ni Kristo dito sa paraiso nga iyang giandam alang kanato uban ang kalipay ug ang kalinaw. Sama sa akong gi-share sa inyo atong last Sunday sa Proverbs Revelations 21:4 nga didto unya sa langit wala nay paghilak, trapuhan ang imong luha sa atong Ginoong Dios, ang kalipay, ang pagkamatarong, mo ni imong mabatian ang kalinaw, mo na ang iyang giandam alang kanato igsoon. Mo nang dili jud kumuundang sa pag-share sa inyo igsoon mahitungod ni ining maayong balita nga mao ang ebanghelyo sa grasya tungod kay mao kini ang tinuod nga susi nga ikaw nga piniling katauhan sa Dios, nga ikaw nga nag-alagad sa Ginoo, mahimo kang magmadaogon, mahimo kang magmalipayon sa imong pag-alagad bisan ang kalibutan nagmagulanon, bisan ang kalibutan nagkakulang, bisan ang kalibutan nagkahugaw, nagkadautan, apan ikaw mahimo kang matarong, malinawon imong kinabuhi diha tubangan sa Dios igsoon. Kabalo ka igsoon, ang susi lang gyud sa tanan mga Kristohanon aron ang tanang mga Kristohanon magkahiusa mao ang gospel of grace, mao ang grasya sa Dios. Kaysa diha nga makasabot ka sa grasya sa Dios igsoon, dili na ka matter kung unsay imong sikta or denominasyon. Kaysa diha nga naa ka sa grasya, naa ka kang Kristo, si Kristo lang ang ginabayo sa imong kinabuhi, imong makita si Kristo dili na ikaw. Mo na siya igsoon, mo na ang pinakanindot diha nga saad, mo na ang pinakanindot nga resulta sa diha nga ang gospel of grace mo'y atong ginasunod, mo'y atong ginapaminaw, mo'y atong ginatun-an, mo'y atong ginabutang sa tong kasing-kasing ug unang-una sa matag adlaw, sa matag karon ug unya sa tong kinabuhi igsoon. Wala kay mahimo igsoon kung wala ang grasya sa Dios. Kung karon igsoon nagapaminaw ka nya ang imuhang pagtulun-an kaniadto, imong kinabuhi kaniadto, nagarelay ka kanunay sa balaod, nagarelay ka kanunay sa mga pagtulun-an nining kalibutan na igsoon, ginadasi ko ikaw karon. Usaba ang imong panghunahuna, i-rely ang imong kinabuhi diha sa grasya sa Dios. Ayaw tuuhi ka na manggiging istorya sa uban nga ang gospel of grace, ang ebanghelyo sa grasya mao ang ebanghelyo sa pagkalisensya sa pagkamakasalanon, license to sin. Dili igsoon, bakak na ni Satanas. Tungod kay ang gospel of grace muna ang tinuod nga susi natong tanan aron ikaw ug ako mahimong magmadaogon, mahimong magmalipayon ug magmalahutayon sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios igsoon. Amen. Hallelujah. Salamat Lord. Og magampo ta mga igsoon. Hallelujah. Salamat Amahan sa imong pulong karong gabi una. Salamat nga ikaw ang nagapadayag ni anang tanan. Ikaw ang magasilyo ni atong dili ka to makawat sa kaaway tungod kay kining maong ebanghelyo ang among ginatun-an karon Amahan.
precious kay ni diha sa mga tubangan. Nasayon si Satanas nga sa diha ang mga tao nga mosalig niini mudaog. Munang mangita siya paagi nga kining maong ebanghelyo mahimong dautan ngadto sa mga tao tungod kay dili gusto sa Satanas nga mo enjoy ang mga tao niini. But Lord, among pag-ampo karong gabi una among ginasilyuhan kini nga pulong nga dili kini hilabtan sa kaaway. Ug salamat Lord, mahimo ka namo ning giya sa among pag-alagad hangtod sa imong pagbalik. Lord Jesus, salamat sa tanang butang. Holy Spirit, we acknowledge you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Magapatayon tayo son at sa atong communion. Kinsa atong ready? Ibayo nato ang bread. Sa gabi nga gibidihan si Jesus, mikuha sa tinapay. O nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining bikas-bikas ug iyang gihatag siya mga tinuod siya. Kini nga paan nga nagsimbolo sa akong lawas nga mo'y nag-antos nagsakripisyo kaninyo. Bata kini alang sa paghandog kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa kahigayunan nga magihatag ka namo God, kahigayunan nga kami makaselebrate na usab sa imong gibuhat dito sa cross sa Kalbaryo. Antos ka, iantos nimo ang mga labod alang sa among kaayuhan, that by your stripes we are healed. Salamat Lord. Ingon ka sa imong pulong kung unsa karon mausab kami, wala kay balatian. Mausab kami, wala kay ubos ipon kalintura, TB, pneumonia, high blood, stroke, wala kay bisan unsang klaseng sakit. Among ginadeklara karong gabi na Ginoo, mausab kami. Nagpuyo ka diha sa kadagaya, mausab kami. Amo ka nang ginadeklara God sa among kinabuhi. Tungod kay Ginoo, saad ni mo ni. Ngayon kasi mong pulong sa diha nga among hawiran ang imong mga saad kini magapanifesto sa among kinabuhi. Dalaygon ka Lord Jesus sa walay katapusan. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayan na to ang kopa. Sa sama nga gabi nga gibidihan sa Jesus mikuha sa kopa. Ug nagpasalamat sa Dios ug kinigihatag siya mga tinuod siya. Kini ang kopa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga kubinante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kaysa matagkaon ug sa matag-inom ninyo ini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyong pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo. Dugo naghimo kanamong matarong, naghimo kanamong angayan ug takos diha sa imong gingharian. Dugo nagpasaylo sa among salagi kanang pagkabata karon kanto sumubalik ka. Salamat Lord Jesus sa imong dugo, diha sa imong dugo nagadagayday ang mga kaayuhan ug mga panalangin sa imong katawan sa karong gabi una. Among ginadeklara sa among kinabuhi nga kana ang mga kaayuhan, kana ang mga panalangin magamanifesto na sa matag usa namo kay kinabuhi. Dalaygon ka Lord Jesus sa walay katapusan. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Amahan na mo nga langit mong salamat sa imong pagkamaayo. Nining matahong nga kagabiyon, salamat sa kalampusan, sa imong pagtuon, sa imong pulong. Salamat amahan nga kanunay kang nagagiya ug nagatabang kanamo. Kanunay kang nagalig-on kanamo. Salamat amahan nga kanunay kang nagakomfort sa matag usa namo kinabuhi. Salamat sa kalinaw, ibinakalibutan ang walay kalinaw, nagkagubot. But Lord, malinawon mi tungod kay naa ka. Salamat sa kalipay, kalibutan walay kalinaw. Apan imo kami gihatagan sa kalipay dinhi sa among kinasuluran. Kalipay nga walay sama, kalipay nga wala dili mabayran ug salapi. Salamat amahan niya ang tanan. Salamat amahan sa imong mga pulong karon nga ikaw nagapanalangin niadto alang sa mga katawhan. Salamat amahan sa mga katawhan karon nga niya nagsubaybay niini ug tanang mga igdulungog nga nakadungog sa kong tingog. Salamat sa imong pagpanalangin kanila, pagpakikuban. Salamat sa imong paggiya kanila. Salamat sa imong pagtabang kanila sa ilang source of income. Salamat Lord. Ikaw nagaprotekta. Among ginagapos ang buhat sa kaaway, dili makapahilabot sa source of income sa mga katao sa mga katawhan Lord Jesus. Salamat Lord ang pamilya sa inyo Covenant in Christ, uban sa pamilya ni Pastor ni Rod Kiatson, Balesteriani. Salamat Lord sa pagpag-iuban kanila, pagpanalangin, pagtabang kay Pastor ni Rod Father, sa iyang pagdumala sa pamilya sa inyo Covenant in Christ. Salamat sa heavenly wisdom may ibubo kaniya alang sa kalambuan sa pamilya sa inyo Covenant in Christ. Salamat Lord sa mga loved ones. Salamat Lord sa mga kaigsuon nagasubaybay nini gikan sa nagkalaing-laing dapit. Salamat Ginoo sa imong pag-comfort sa ilang pagkinahanglan God. Sa pagkinahanglan, financial, physical, material, and spiritual, ikaw nag-grant, ikaw nag-comfort sa ilang kinabuhi amahan. Salamat Lord
Even ang nasa sa Israel, we declare blessing, shalom, salvation, Father, protection, God, magabot kanila uban ang naso sa Pilipinas, Father. Lord, mo ginaduol, kan mo ginawa among naso sa Pilipinas, uban ang nagdumala ni ini. Sa tanang nagdumala, Father, ang pagkamatarang may mag-ahari, even Lord, our President. Salamat, Lord, sa kuluwasan sa Presidente. Salamat sa paggiya kaniya, pagtabang kaniya, sa tanang mga desisyon siyang pagkabuhaton. Ikaw magkapataniwala, Father. Salamat, Lord, sa kuluwasan sa Mayor de Davao, si Mayor Inday Sara, Father. Salamat, Lord, basta mo pamilya. Salamat sa kaluwasan. Salamat, Ginoo, ang giya, imong tabang mag-uban kanya kanunay. Salamat, Father. We declare that Philippines is for Christ. Kini coronavirus ang kining ginagapos in the mighty name of Jesus. Wala kay gahum sa nasod sa Pilipinas, especially diri sa Davao region, in the mighty name of Jesus. Salamat, Lord. Ang kalipay ug ang kalinaw mag-abot sa mga katawhan, Father. I release blessings upon blessings today, God, sa mga katawhan. I release favor upon favor, God, sa mga katawhan. Miracles upon miracles sa ilang kinabuhi. Opportunities, connection, God, sa mga katawhan, Father. Salamat sa kanunay pagpanalangin, kanunay pagpakiguban, Lord. Sa tanang source of income sa mga katawhan, ikaw nagapanalangin, dagan pang opportunity connection sa ilang kinabuhi, Father. Salamat, Ginoo, nining tanan, God, o salamat sa kusog sa may panglawas sa matag sa Ginoo sa mga katawhan, Father. Now, karon ang Dios nga tag-iyas tanang butang, ang Dios nga nag-create sa kalibutan, magauban kaninyo, magaprotekta kaninyo, magatabang kaninyo, magaiway kaninyo sa buhat sa kaaway, o maga-comfort sa inyong kinabuhi. Ang kalinaw, ang kalipay, maana kaninyo. O ikan karon, ang himaya, ang kadungganan, gahom, alang lang sa atong buhi nga Dios nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi, tag-iya sa imong kinabuhi, tag-iya sa tanang butang nga imong gihawiran karon. Iya ang himaya og dungog hangtod sa kahangturan. Amen o amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. Salamat ang Ginoo magapanalangin kaninyo kanunay. Magkita-kita na sabta ug madlawa 9:30 sa buntag alang sa atong church gathering. Invite igsoon, pag-imbita mo aron daghan usab makadungog ni ining ebanghelyo sa grasya nga atong ginatun-an pag-ayo tungod kay naa diri igsoon ang susi aron ang mga katawhan sa Dios magkahiusas pag-alaga sa atong buhi nga Dios. Amen. Bye bye. God bless. Ingat.